citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka mga driver nga nag-istorya lang daplin sa highway, nabanggaan og SUV, usa patay. Face-to-face klase sa usa ka eskwelahan sa Mati City, sugda na sunod bulan. Og mga naigo sa cholera outbreak sa Caraga, Davao Oriental, gihatagan og cash assistance. Sa detalye sa ato mga balita, usa ang patay, usa ang angol, dihang nawadan og kontrol ang usa ka SUV sa National Highway sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur, og mibangga sa duha ka mga lalaking nag-istorya daplin sa highway ay kini nabalintong ang angol nga driver sa dump truck nga unang nadisgrasya sa lugar. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Patay ang daspat ang driver sa motorsiklo samtang nadala usab sa ospital ang driver sa dump truck dihang nabanggaan og SUV sa National Highway sa Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur alas 2:40 sa hapon, Pebrero 15, 2022. Subay sa investigasyon sa Santa Cruz sa Municipal Police Station, nagparking lang daplin sa highway ang motor nga gimaneho ni Johnny Ingaod nga residente sa Barangay Sibulan, Santa Cruz. Samtang kay istorya ni ini ang usa ka Roger Escalante, 53 anyos nga residente sa Matina, Davao City, kinsa mo'y driver sa dump truck nga unang nadisgrasya sa lugar. Kalit lang matod pa nga nawadan og kontrol ang SUV tungod sa dangog gadalan og daghang graba sa kalsada. Nag full brake ang driver sa SUV, hinungdan nga nabanggaan sila Ingaod og Escalante ay kini nabalintong daplin sa kalsada. Ang SUV gimaneho sa usa ka Michael Ryan Bantayan, taga Katalunan Pequeño, Davao City. As of now, sir, andito pa po yung driver po, sir, ng Nissan. Ito, nakausap naman po natin ang relative nitong victim. Hindi man sila, sir, magsasampa ng kaso, pero ang gusto lang nila is bayaran. Yun nga, sir, kasi namatay, burial expense, at then yung hospitalization din, sir, itong pedestrian. Ang Santa Cruz, Davao del Sur, dunay 26 kilometro nga gitas-on nga National Highway ug posibleng kumpiyansa ra ang ubang mga motorista nga mopadagan sa ilang mga sakyanan. Tao po no ng Santa Cruz, lalong-lalo na po dito sa ating mga barangay. Ako'y nagpapasalamat po, sir, no, because they're always prompt in reporting to us incidents like this. Mabilis po yung ating responde kasi andyan po yung pag may nangyayari sa mga respective areas nila is madali po silang nakakapag-contact. Sa paglawig sa kadalanan, mas importante nga luwas mauli sa pamilya kaysa magdali kanunay apan makasugamak na hinuon og disgrasya. Busa, mahimangnos kapulisan, mag-amping gyud pirmi sa pagmaneho. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Daghan gihapon mga individual ang mokumpiyansa og dala og illegal nga droga sa syudad sa Davao, bisan pa man kung nakahibalo na sila nga illegal ang ilang dala ug moagi sa inspection sa mga checkpoints. Kagahapon, duha ka mga individual nga dunay dalang illegal nga droga ang naharang sa mga personahe sa Task Force Davao sa managlahing checkpoints. Ani ang report ni Norin Michelle Igunya. Kumpiyansa ang duha ka individual nga misulod sa dakbayan sa Davao bisan pa man nga duna sila'y dala nga illegal nga droga ug may resulta kini sa ilang pagkasikop adto pa lang sa checkpoint sa Task Force Davao. Kagahapon, Pebrero 15, nagsakay sa pampasaherong jeep si Luquizens Abarquez Albios, 36 anyos nga taga Sugbong Kugon, Taguluan, Misamis Oriental. Apan sa dihang gikapkapan ng suspect, nakita ang iyang dala nga gituhang shabu. Nakuha sa posisyon ni Albios ang shabu nga nitimbang 3.31 grams nga dunay street value nga 52,960. Samtang ang kaganinang buntag, Pebrero 16, usa na sab ka lalaki nga pabalik sa Davao City ang nakuhaan og illegal nga droga dito sa AFP-PNP checkpoint sa Task Force Davao sa Lacson, Kalinan. Gila sa otoridad ang dinakpan nga si Brian Laroda Hamisola, 40 anyos minyo nga residente sa Lanzona Highway, Purok 23, Kalinan, Davao City. Nakuha sa posisyon sa suspect ang 0.42 grams nga gituuhang shabu nga dunay street value nga 6,720 pesos
pesos. Gibalhog na karon sa prisuhan ang magsospek nga sila si Albio Sughamisola, samtang giandam ang kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe. Nasikop sa joint drug bypass operation sa PDEA Davao Occidental, Santa Maria Municipal Police Station ug Davao Occidental Police Provincial Office ang number 3 municipal target list sa illegal nga droga. Giila sa PDEA 11 ang dinakpan nga si Vincent Gal, 25 anyos, usa ka driver ug residente sa barangay Kadaatan, Santa Maria, Davao Occidental. Napalitan ang suspect sa pusher buyer nga agent sa PDEA ug balor 15,000 pesos sa gituang shabu kag gabi, Pebrero 15, 2022. Napriso na karon sa Santa Maria Municipal Police Station ang suspect nga magatubang og kasong paglapa sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Human nagmalampuson ang eksperimento kabahin sa posibleng pagbalik sa new normal nga school system taliwala sa pandemya o sa kaeskwelahan sa Mati City ang magsugod na og face-to-face classes karong bulan sa Marso. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kay nagbalampuso ng gihimong eksperimento sa face-to-face classes ni atong Nobyembre 2021, usa ka eskwelahan sa Mati City ang magsugod na sa ilang face-to-face classes sugod karong Marso. Kini human sa duha ka tuig nga online ug modular learning classes sa mga estudyante. Sunod bulan, sugdan na sa Mati City, Davao Oriental ang pinakaunang face-to-face classes. Kini himuon sa Kulyan Integrated School sa Barangay Kulyan. Mauna kini ang mamahimong pilot school sa Davao Oriental. Usa lang una ka classroom ang gamiton alang sa in-person class. Ang eskwelahan mao ang napili sa Department of Education aron magpahigayon og face-to-face classes sa Mati City. Gi-inspeksyon na ang eskwelahan nitong Lunes aron masusi ang pasilidad ug ang mismong tulonghaan. Atol sa inspeksyon, nakita sa mga evaluator sa DepEd nga may pasar ang Kulyan Integrated School sa tanang kriteria nga ilang gilatad. Gipaniguro sa mga kadagkuan sa eskwelahan nga ilang masunod ang minimum public health standards sa ilang pag-abri. Subay sa DepEd guidelines, 24 lang ka mga estudyante ang pwedeng musulod sa classroom apan tungaon sa duha ka session. 12 ka mga estudyante sa buntag, samtang 12 sab ang sa hapon nga klase. Kaduha sa usa ka semana mutungha ang estudyante nga mopartisipar. Samtang iagi sa module ang mga nahabiling adlaw sa iyang pag-eskwela. Ang pagbalik sa face-to-face classes nasubay sa mando sa National Interagency Task Force apan kinahanglan nga kumpleto na sa bakuna batok COVID-19 ang tanang magtutudlo ug estudyante nga mosalmot ug ang mga ginikanan na bakunahan na usab ug dunay pagtugot nga maapil ang ilang anak sa face-to-face classes. Ang kalainan lang, walay recess nga mahitabo. Nangandam na ang DepEd Mati sa unang lakang sa in-person balik eskwela sa Marso. Sugod ni atong Nobyembre sa milabayng tuig, doon na usa ka gatos ka mga pribadong eskwelahan ang nagsugod na sa ilang face-to-face classes. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! At tangi! Philippine Navy nagdunol og ginabang nga kwarta sa mga nabagyuhan sa Dinagat Islands. O 50 ka mga benepisyaryo sa pest management sa TESDA 12 nakahuman na og training. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nakadawat na og hinabang ang mga pamilya sa mga pasyente nga naigo sa cholera outbreak dito sa lungsod sa Caraga, Davao Oriental. Gawa sa mga relief goods, gipanghatagan usab ang mga apektadong pamilya og cash assistance gikan sa opisina ni Senador Bongo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nakadawat na og hinabang niadtong Lunes, Pebrero 14 ang kapin 900 ka mga pamilya nga naigo sa cholera outbreak dito sa Caraga, Davao Oriental. Gikan sa relief goods hangtod sa pinansyal nga hinabang ang gitunol sa opisina ni Senador Bongo. Sa usa ka simpleng seremonya dito sa Barangay Santiago sa Caraga, gitunol ni Attorney Vanessa Gukong ang mga hinabang nga gipadala sa senador. Ang 400 ka pamilya nga dunay pasyente ang nakadawat og tag 5,000 pesos pinaagi sa Department of Social Welfare and Development, samtang 10,000 pesos ang gitunol sa matag pamilya nga namatayan og kabanay. Aron mapaniguro nga matabangan ang mga apektadong pamilya, misaad si Senador Bongo nga mohatag pa siya og dugang nga cash assistance. Gawa sa relief goods ug cash, nang hatag usab ang senador og food packs, tubig, face mask ug vitamins sa mga residente sa lugar. Aron malingaw ang katawhan nga naapektuhan, nagparapol ang senador og bisikleta, computer tablet ug mga sapatos, mga tatak nga ipanghatag kung magpatapok ang senador. Ang turnover ceremony gitambungan ni Attorney Vanessa Gukong, ang representante sa senador. Miadto usab si Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang ug ubang opisyal sa lungsod ug personal nga nanghatag og food packs nga dunay bugas, sardinas, noodles, gatas ug kape. Nagpasalamat ang mga residente kay ilang nabati ang suporta nga gitudol kanila hilabi na sa panahon sa ilang kalisod. Aron dili na mautro ang cholera outbreak, misaad si Governor Dayang Hirang nga iyang patukuran og patubig ang lugar. Tubig nga limpyong inumon sa tanan. Sa tala sa Provincial Health Office, 8 pa ka pasyente ang anaa sa ospital kagahapon, Pebrero 15, ug 7 ang namatay. Samtang ang 575 nakaulit na sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Tungod sa cholera outbreak, mideklara ang lokal nga panggamahanan sa Caraga nga ipilawom sa state of calamity ang lugar aron magamit nila ang pondo sa Calamity Fund sa pagresponde sa problema. Kahinumduman niya adtong Enero 29, 2022, nagsugod ang outbreak sa Caraga sa Davao Oriental. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Giturn over na sa Philippine Navy ngadto sa provincial government sa Dinagat Islands ang hapit 1 ka milyon nga tseke alang sa mga survivor sa bagyong Odette. Formal nga giturn over ang tseke atol sa pinirmahay og deeds of donation tali sa Commander sa Naval Forces Eastern Mindanao, Commodore Carlos Sabare og Dinagat Islands Governor Arlene Bagaw. Ang tseke gidonar gikan sa 1 ka adlaw nga subsistence allowance sa mga Navy ug Marines nga kabahin sa hapit 3 million pesos nga ilang natigom para sa mga nabagyuhan sa Palawan, Visayas ug Mindanao. Buot lamang ipakita sa Philippine Navy ang ilang pagkamatinabangon ngadto sa mga biktima sa kalamidad. Nahingpit na sa ilang training ang 50 ka mga benepisyaryo sa TESDA nga mga mag-uuma, kanhi OFW ug mga walay trabaho. Nagmalampuson ang training graduation ceremony sa Pest Management Scholar
sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda Region 12 niadtong Valentine's Day sa Alabel Municipal Gymnasium. Imbis rosas ang dawaton atol sa Valentine's Day, sertipiko ang gidawat sa mga benepisyaryo. 25 niini mga bagani samtang ang uban mga mag-uuma, farm extension farmer, kanhi OFW, out of school youth ug mga food hub vendor. Si TESDA Sergeant Provincial Director Dr. Sid Castillo ang mismong nikumpirma nga graduate na sa training ang mga scholar. Gawa sa pribilehiyo nga mamahimong scholar sa TESDA, nakadawat sab og training assistance ang matag usa kanila nga dili buubo sa 7,000 pesos lakip na ang PPE ug internet allowance. Kapin 30 dias nga gibansay sa TESDA SOC Sergeant Manpower Development Center ang mga scholar. Tumong niini nga duna sila'y magamit nga kahibalo ug katakos aron mas mapalambo ang ilang kinabuhi ug aron duna sila'y mahatag nga tabang sa ilang pamilya. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!